Cebu City Transportation Office kon CCTO mopahigayon og modified traffic plan alang sa pag-abli sa Robinsons Galleria karong Huwebes. Sirad-an ang duha ka mga agianan sa S. Osmeña Boulevard ug dili paagian sa mga sakyanan ato sa opening day sa maong mall. Ayuhon usab ang mga sidewalks sa maong dapit aron maagian sa mga pedestrian. Gawas niini, did-an sa CCTO ang paghunong sa mga sakyanan sa Sergio Osmeña Boulevard aron masiguro ang kahapsay sa dalan ug sa dagan sa trapiko. Tungod kay ang mall nahimutang sa duha ka intersections, dili pasakan o pasakyan ug panaugan og mga pasahero ang maong lugar. Aduna nay gibutang ang CCTO nga loading ug unloading spots alang sa mga pasahero sa jeep ug taxi. Matod sa Executive Director sa CCTO nga si Ray Galeon, nga mo-deploy sila og 30 ka mga CCTO personnel aron motan-aw sa dagan sa trapiko.